Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 22 hangtod sa 28. Ang giingon diri, miapil ang mga tawo sa pagdagmal kanila ug gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga bunalan sila. Human sila bunali pag-ayo, gibilanggo sila ug gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Apan gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdayig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa bilangguan ug sa pagkakita niya nga naabli na ang mga pultahan, gikaingon niya nang layas ang tanang binilanggo, busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog unta. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Kung nahinumduman ninyo ang sugilano ni adtong miaging simana, mga kahigalaan, gipalayas ni Pablo sa ngalan ni Hesukristo ang espiritu sa pagpanagna nga nagulipon sa batanong babayi didto sa Filipos. Ug sa dihang nakaamgo ang mga agalo ni adtong babayhana nga dili na sila makasapi sa pagpanagna sa ilang ulipon, ilang gidakop si Pablo ug si Silas ug gidala ngadto sa hukmanan. Gapakaaron ingnon sila nga concerned kunuhay sila sa mga tradisyon nga Romanhon sa ilang dapit nga namiligrong mapapas gumikan sa pagtulunan ni Pablo. Apan ang tinuod mga kahigalaan, ang tinuod nga rason nganong nasuko sila mao nga dili na sila makasapi pa tungod kay milayas naman ang demonyo sa pagpanagna nga nagulipon sa ilang sulugoon. So imbis nga mupasakop sila kang Hesus, ang tinuod nga Dios nga gamhanan sa nga tanan, mas gipili pa nila unta ang demonyo sa pagpanagna nga nakahatag kanila og sapi sulod sa hataas nga panahon. Ug daghan sa mga katawhan sa atong kapanahunan karon nga mas gipalabi nila ang kwarta kaysa
mailhan nila ang tinuod nga Dios ug moalagad sila sa tinuod nga Dios. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang makusganong pagkamabatukon. Ikaduha, ang landag nga testimonyo. Ug ikatulo, ang gamhanang interbensyon o panggilabot. Mudangat na kita sa unang punto, ang makusganong pagkamabatukon. Atong basahon ang bersikulo 22 sa atong teksto. Ang giingon diri, miapil ang mga tawo sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga bunalan sila. Unsa may atong makita niini mga kahigalaan? Gipakita niini nga sugilanon ang kamatuoran nga ang mga tawo dali ra gayud kaayong mapaling. Baguhay pa lang gayud kaayo. In fact, murag kaganina lang, nakita nila ang dakong demonstrasyon sa gahom sa Dios. Sa dihang gipalayas ni Pablo sa ngalan ni Jesus ang demonyo sa pagpanagna gikan sa lawas sa ulipong babayi. Ug kadto nga panghitabo mga kigalaan, igo na unta nga mag-aghat kanila nga talikdan nila ang ilang mga Dios aron moalagad sa tinuod ug buhi nga Dios. Unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 9. Apan sa dihang ang mga agalo ni adtong babaying ulipon nagpakaaron ingnon kunuhay, isip tigpanalipod sa ilang kultura, kostumbre ug relihiyon nga ilang gibutang-butang nga gihilabta ni Pablo ug sa iyang mga kauban. Nalimtan dayo nila ang gamhanan kaayong pasundayag sa gahom sa Dios. Ug miapil pa sila ug dagmal kang Pablo ug kang Silas. Ang mga opisyalis usab, gigisi nila ang mga biste ni Pablo ug ni Silas ug ila silang gipabunalan og duro. Bisan pag wala pay patas nga trial didto sa korte. Mga kahigalaan, ihimplo kini sa mga daotang opisyalis nga walay kaalam ug narag paminaw sa kasuko sa mga katawhan. Ug di ba, mauman usab kini ang nahitabo kang Hesus. Niadtong malampuson siyang misulod sa Jerusalem, ang mga tawo naninggit pa og husana. Dalaygon siya nga mianhi sa ngalan sa Dios. So ilang gidayeg si Jesus. Apan sa dihang gidakop na si Jesus, kadtong mga tawhana, mga kahigalaan, nga kanhi midayig kaniya, nagsinggit na karon og ilansang siya sa krus, patya siya, ilansang siya sa krus. So nagpasabot kini mga kahigalaan nga dali ragayod kaayo mapaling ang kasing-kasing ug huna-huna sa mga katawhan. Kung ang mga magtotoo man gani, aduna pay dakong posibilidad nga motipas sa insakto nga dalan ug mobiya sa atong Ginoo. Salamat na lang kay ang Dios nagsaad nga iyang atimanon ang iyang mga katawhan hangtod sa iyang pagbalik. Apan kung wala pa ang pag-atiman sa Ginoo kanila, mga kaigsuonan, motipas gayud sila gikan sa insaktong dalan. Kung sila aduna pay posibilidad nga motipas kining tinuod nga mga Kristohanon, misamot na ang dili mga magtotoo nga in the first place wala gayud nahimong dapig sa atong Ginoo. Basin og miduol lang na sa Ginoo kay dunay panginahanglanon, or basig miduol lang na sa Ginoo kay dunay gipangayo kaniya. Apan dili gayud tinuod nga mga magtotoo sa atong Ginoo. So dili na nato ikatingala pa mga kahigalaan kung nganong ang mga Israelita sa una at one point midayeg sa Ginoo tungod sa kahibulungang butang nga iyang gibuhat. Apan pagkataod-taod mireklamo na usab sila og duro ug naghagit kang Moises nga mubalik na lang sila didto sa Ehipto. Mao nga sa atong teksto karon mga kahigalaan, sa nahitabo nilang Pablo ug ni Silas, gipahamtangan na sila og silot dayon bisag wala pa sila i-trial didto sa korte. Gani ang mga pastors karon, paspas kaayong pasumanginlan sa mga tawo nga
Nagnegosyo ra kuno, gigamit ra kuno ang relihiyon aron sa pagpanapi. Paspas kaayong mubiay-biay ang mga katawhan, bisan pag wala pa nila madunggi ug masayri ang kamatuoran. Sa tinuod lang mga kahigalaan, kung kaming mga pastor dili pa tinawag sa Ginoo, kung kwarta lang ang among tuyo, nganong magpastor pa man mi, nga wala may mudato niining pagpamastor. Ang mga midato nga pastor kunuhay mga kahigalaan, kadto lamang mga kulto nga mga grupo, kadtong mga nagwali ra kanunay og prosperity gospel. Apan ang tinuod nga mga pastor nga nagwali sa tinuod nga ebanghelyo, walay mudato niini mga kahigalaan. Mag-abroad na lang unta mi, o di ba kaha magnegosyo aron mudato. Nganong magpastor pa man mi nga lisod man kaayo ang kinabuhi sa pastor. In my case, mga kahigalaan, English professor ko. Ug in demand kaayo ang mga English professor sa Korea ug sa Japan. Mag-abroad na lang unta mi. Apan nganong gipili man namo ang hinagit nga kinabuhi sa pagpastor. Kini tungod kay gitawag kami sa Ginoo alang niini nga buluhaton ug dili namo mahimong balibaran ang pagtawag sa Dios kanamo. So klaro gayud kaayo nga nagpanglihok si Satanas aron hiluan ang hunahuna sa mga katawhan aron lutuson nila ang mga magwalali sa tinuod nga ebanghelyo. Apan bisan pa niini mga kahigalaan, magmadaugon gihapon ang mga katawhan sa Dios. Paminawan ninyo ang bersikulo 23 ug 24 sa atong teksto. Ang giingon diri, human sila bunali pag-ayo, gibilanggo sila o gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Ang pagka mabinatukon sa mga tao sa Dios, kasagara gipakita nila sa ilang pagka mabinatukon sa mga mensahero sa Dios. Timan ikini mga kahigalaan, kung wala palang gayud unta ang grasya sa Ginoo nga nagpugong sa ilang daotang laraw, dugay ra untang nangamatay ang mga sulugoon sa Ginoo. Si Pablo ug si Silas sa atong teksto, ilang giisip nga first class nga mga kriminal. Mao nga ilang gibilanggo sila sa kinasuokang lawak ug gilugpitan pa sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. So makaingon kita og grabe. Tinuod gayud nga walay sulugoon nga mas labaw pa kaysa iyang agalon. Kung si Jesus man gani ilang gilutos og gipatay, ang iya pakahang mga sulugoon, apan bisan pa niini mga kahigalaan, madaugon gihapon ang atong Ginoo. Tungod kay hangtod karon, nagpadayon pagihapon ang pagkuyanap sa buhing ebanghelyo sa tibuok kalibutan, bisan pa sa mga paglutos. Karon kadtong tinugyanan sa bilangguan, gahi na gayud kaayo tuog kasing-kasing. Tungod kay bisan pag napuno na og latos ang mga lawas ni Pablo ug ni Silas, iya pagayong gidugangan ang ilang pagantos, pinaagi sa paglugpit sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Dayon pagkahuman, natulog ra pud siya. Gahi kaayo og kasing-kasing. Apan bisan pa niini, adunay pagabuhaton ang Dios sa iyang kinabuhi ug sa iyang panimalay pagkataod-taod. Mao kini ang atong pamalandong karong sunod semana at ngininyo kini mga kahigalaan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang landag nga testimonyo. Atong paminawon ang bersikulo 25. Ang giingon diri, sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Atong makatuna niini mga kahigalaan, nga lahi ra gayud kaayo ang pananaw sa mga Kristohanon. Dili pareho sa pananaw sa kalibutan. Kay taliwala sa dako kaayong pagsulay, nagampo ug nag-awit gihapon og mga pagdayeg silang Pablo ug si Silas ngadto sa Dios. Dili kini masabtan sa mga tao sa kalibutan.
Tingali kadtong mga kauban nga binilanggo ni adtong higayuna nga namati sa ilang pagampo ug pagdayig sa Ginoo. Naghunahuna tingali sila nga nangabuang na silang Pablo ug si Silas. Ilabi na kay sakit gayud kaayo ang ilang nasinatian. Ug di ba, mauman usab kini ang gikatingad-an sa mga tawo karon mahitungod sa mga Kristohanon nga bisag wala og tuo ang problema, malipayon man gihapon ug nagtamod gihapon sa Ginoo. Ingon ni ana mga kahigalaan, ingon ni ana ka kahibulungan ang grasya sa Ginoo. Naghatag kini og pinasahi nga kusog ug kalinaw, kalinaw nga dili masabtan sa kalibutan. My peace I give unto you. Matud pa ni Hesukristo, it's the peace that the world cannot give. It's the peace that the world cannot understand. Lahi ra gayud kaayo ang attitude sa mga Kristohanon kung makasinati sila og mga pag-antos ug pagsulay. Dili sila masabtan sa ubang mga katawhan. Dili gayud masabtan sa mga tawo sa kalibutan. Ang giingon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 3 nga nagmalipayon usab kita diha sa mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanato nga malahutayon. Hingsamot nga dili nila madawat ang giingon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3 nga mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. So klaro gayud kaayo mga kahigalaan nga ang mga Kristohanon lahi ra gayud kaysa dili mga magtutuo. O grasya lamang sa Ginoo ang hinungdan niining tanan mga kahigalaan. Sa nahitabo kang Pablo ug kang Silas, gikatingala gayud kadto sa ubang mga binalanggo. Tungod kay dili baya common ang mga pagampo ug pagdayig sa Ginoo sa sulod sa prisuhan. Nagpasabot lang kini nga ang tinubdan sa kalipay sa mga Kristohanon wala sa gawas, kundili naa sa sulod sa ilang kasing-kasing nga gilihukan sa balaang espiritu. Ang mga suliran sa kinabuhi, dili gayud di ay makakawat sa kalinaw ug kalipay nga anaa sa mga katawhan sa Ginoo. Bisag dunay mga panahon nga walay bugas ug sudan, makahimo gihapon ang mga katawhan sa Ginoo sa pagdayig ug pagpasalamat kaniya. Ug mga kahigalaan, sumala sa akong kasinatian isip Kristohanon, wala gayud nagpasagad kanako ang Dios. Yes, adunay mga panahon sa kapitos, dili man nakalikayan, apan matinud-anon gayud ang Ginoo sa pagsustinar sa tanan niyang mga katawhan sa matag adlaw. Dalaygon kaayo ang iyang ngalan. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang gamhanang interbensyon o panggilabot. Atong paminawon ang bersikulo 26. Ang giingon diri, unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Kinahanglang masabta nato mga kahigalaan nga ang Dios nagbuhat gayud og dako kaayong milagro niini nga panghitabo. Kay ang giingon sa atong teksto, natay-og kaayo bisan pa sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Apan wala mahugno ang tibuok bilangguan. Mao kini gipakita sa atong teksto, wala man liki ang mga bungbong. Apan nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Milagro gayud kaayo kadto mga kahigalaan. Kusog kaayo ang linog. Apan wala ma-damage ang building. Murag makaingon ta nga scripted ra kaayo ang mga panghitabo. To the point nga nagtuo ang gwardya nga nang ikiyas ang mga binilanggo tungod kay nangatangtang man ang mga kadena. Apan walay nangikiyas bisag usa. Gipugngan gayud sa Ginoo ang ilang mga hunahuna sa pagbuhat ni adto. Maghikog na gud unta ang gwardya.
Tungod kay kung nakaikyas pa ang mga piniriso, sigurado man pud kaayo nga silutan siya sa kamatayon, mao nga maghikog na lang unta siya. But again, gipugngan siya sa Ginoo sa pag-suicide, pinaagi sa abtik kaayo nga pagsinggit ni Pablo. Kini si Satanas, mga kaigalaan, kriminal gayod kaayo. Muhilo dayon siya sa utok sa tao aron maghikog. Kay mao man ang iyang kinaham. Ang giingon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10, the enemy comes but to kill, to steal, and to destroy. So gihunghungan dayon niya ang gwardya nga maghikog. Tungod kay kung naghikog ang tao, sigurado gayod nga impyerno siya katugpa. Nagtuo ko mga kahigalaan nga gipugngan gayod sa Ginoo ang mga piniriso aron dili sila muikyas. Pwede baya unta nila tong buhaton? Apan wala nila mabuhat. Ug sa pagkamatikod ni Pablo nga mag-suicide na ang gwardya, abtik dayon siyang mipugong kaniya, pinaagi sa pagpahibalo nga walay miikyas bisag usa nga binilanggo. Ug usbon ko mga kahigalaan, ang kahangawa ni Pablo alang sa kinabuhi sa usa ka sundalo nga kaganina, apil sa pagbunal kanilang duha ni Silas ug sa paglugpit sa ilang mga tiil sa giakob nga mga kahoy. Nagtuo ko nga nakapatando gayud kaayo kadto sa kasing-kasing ni adtong gwardyaha. Kay ngano man, ang normal baya nga hunahuna sa mga tawo nga wala makaila sa Ginoo pagpanimalos. O di ba kaha ang pag-ingon og mirisi, tagam. Apan alang sa mga katawhan sa Ginoo, baliktad gayud kaayo ang prinsipyo sa ilang hunahuna ug kasing-kasing. Paminawa ninyo ang giingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 5, bersikulo 44 ug 45. Ang giingon diri, apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. So kinahanglang aduna kitay kahangawa mga kaigsuonan, bisan pa sa mga tawo nga naglutos ug nagpasipala kanato tungod kay ang Ginoo nagpakita siya sa iyang kaayo sa matag adlaw ngadto sa mga tawo, whether dautan man sila or maayo nga mga tawo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Kumusta ang imong kasing-kasing higala? Giharian pa ba gihapon kini og pagdumot, pagpanimalos og kasina? Kinahanglan nimong masayran higala nga kining mga butanga, ilhanan nga ang tawo wala pa makadawat sa kaluwasan sa Ginoo. Kay ang kaluwasan nga gihatag ni Kristo pinaagi lamang sa iyang grasya. Gihatag niya ngadto sa mga makasasala nga dili takos alang niini. Ug nadawat nila kini pinaagi sa pagtuo sa dugo ni Kristo nga giula didto sa krus. Pagtuo nga adunay paghinulsol sa mga kasalanan. Kini nga kaluwasan mga kahigalaan, mamunga gayud og pagkabalaan sa kinabuhi. Mao nga kung paminawon ninyo ang giingon sa Tito kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5, ang giingon diri, kay kaniadto kita usab mga buang-buang, masupilon ug nangasaag, naulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato ug ato usab silang gikasilagan. Apan gipadayag sa Dios ang iyang kaluoy ug gugma. Giluwas kita niya, kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya, pinaagi sa paghugas kanato, aron kita matawo pag-usab, ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu. Higala tinuod na ba kini sa imong kinabuhi? Kay kung dili pa, dili ka paluwas. Tawag sa atong Ginoong Hesukristo karon, paghinulsol sa imong mga sala ug pangayua kaniya ang kaluwasan.
Pangayua kaniya ang kabag-uhan sa imong kasing-kasing. Dili kaniya balibaran kung mutawag ka kaniya higala. Iya kang luwason ug pasayloon ug hugasan sa tanan nimong sala. Bag-uhon niya ang imong kasing-kasing aron ikaw magkinabuhi nga balaan sa matag adlaw, aron matangtang ang tanang kasuko, pagdumot, kasilag sa imong kasing-kasing. Ayaw nagdugaya pa higala. Buhata na kini karon samtang aduna pay higayon, kay basin og karong taod-taod ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang nasayran nato mao nga inig-abot na ni Kristo, mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. Og ang tanan nga nagbaton niini nga paglaom, diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga si Kristo putli. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Nasayod kamo nga mianhi si Kristo aron pagkuha sa atong mga sala, ug siya walay sala. Busa ang tanan nga anaa kang Kristo, dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala pa makakita o makaila kaniya. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sayawa,
kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaan naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.